Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso Kapitulo 5. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglang magkinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga gihigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama sa mahumot nga halad, sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong idungog nga dunay kalaw-ayan o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulo nga malaw-ay, binuang o mahugawng tiaw. Hinunua, angay kamong magpasalamat sa Dios. Baka siguro kamo nga walay tawo nga mahilayon, malaw-ayon o hakog, kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa sa mga pulong binuang, kay mahiagom sa kapungot sa Dios ang mosupil kaniya. Busa, likay gayud ninyo kining mga tawhana. Kaniadto diha kamo sa kangitngit apan sukad kamo mahimong katawhan sa Dios, ana-ana kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makat-unan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunua, ibutyag kini. Kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kon ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini, kay ang tanang madayag mahimong kahayag, busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug dan-agan ka ni Kristo. Busa, pagmatnon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon, kay daotan kining mga adlawa. Busa ayaw kamo pagpakabuang, kundili paningkamuti nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot kini kaninyo. Hinunua, tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Sa inyong pagsulti-sulti, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno, ug mga balaang awit. Awitin ninyo og dayga sa kinasing-kasing ang Ginoo. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, magpasalamat kamo kanunay sa Dios Amahan tungod sa tanang butang. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura ug sunda ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo maoy ulo sa iglesia. Ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglang mutahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang iglesia nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa iglesia ngadto sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Human niya kini hugasi sa tubig.
Sa ingon niini, ikatugyan niya ang iglesia alang kaniya. Mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, hutli og walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Hinunoa, pakanon niya kini og atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa iglesia. Kay kay mga bahin man kita sa iyang lawas, sumala sa giingon sa kasabutan. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan ug motipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo ug sa iglesia. Apan alang kini kaninyo. Ang bana kinahanglang mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon, ug ang asawa usab kinahanglang magtahod sa iyang bana. Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 5.